Doon jadi ano? Ano may kuwara ko eh. Gusto ko ano tuga. Sugin ang tuga oh. Ang power ba. Sige boss. Legit ko na boss, legit. Power. Ipos mo na boss. Ano nga? Siga. Kita mo guys. Kita mo guys. Oh. Ano ang agad oh. Hey. Oh. Ano ba guys? Look at this. Boleh ya? Dikit yun. Ya. Boyfriend yun. Kapag ano? Wala, si Gami na. Kapag kami? Ikap. Oh, gan. Pembuaan. Kapag yun, bago. Kita ka nag-kontre. Patok na. Welcome to my vlog. Patok man. Pabu ah. Ubo ka. Ay boss, tapang ng tubig boss. Bubuhay tubig. Okay, mga idol to. Thank you.